Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pizza 13 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pating lawas o sa kalalaki na kaplagan kagahapon sa Mandulog River. Iligan LGU, benepisaryo sa tupad Angel Tree Project o grant sa Dole. Revolusyonaryo kon revolusyon, batok sa Espanya din sa Mindanao nagsugod sa Iligan City. Sa kauluhan, grupo sa mga mangingisda, gikabalaka ang hulga sa China nga mudakop sa mga trespassers sa West Philippine Sea sugod Hunyo 15. Pagkalot sa Vietnam sa West Philippine Sea gibantayan sa Philippine Navy. Japan nagahin og 5 milyones sa dolyares alang sa birth registration project sa Mindanao. Mga katawhang lumulupyo giauhag nga pakusgan pa ang pagmahal sa pagatubang sa mga hagit sa atong nasod. Balita sa gawas sa nasod, Maldives, giban ang tanang katawhan sa Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern, gitabangan ang tulo ka Kristohanon sa Uganda nga gilotos sa mga miyembro sa kulto. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, padayon ang gihimong investigasyon sa kapulisan sa Station 1 kalabot sa napalgang patay nga lawas o sa kalalaki daplin sa suba sa Mandulog pasado alas 4 ang takna kagahapon sa hapon. Nakita usab sa maong lugar ang usa ka ilimnon nga makahubog, usa ka Pedialyte nga tambal alang sa dehydration, usa ka itom nga bag nga adunay sulod nga mga t-shirt. Ang patay nga lawas ang gidala sa Kapin Funeral Homes. 5 kagatos ka labor kon child laborers ang makadawat unya og food packs sa school supplies og personal gift nga sa Project Angel Tree sa Department of Labor and Employment Dole. Human gipili sa ahensa ang Iligan isip benepisaryo. Adunay tupad emergency employment program og livelihood grants alang sa mga ginikanan sa mga child laborers. Gihatag sa Dole kagahapon ang Certificate of Entitlement sa LGU Iligan isip garantiya nga makadawat gayud niini nga mga programa ang Iligan. Kaabag unya ang LGU sa pagpili sa mga angayan nga benepisaryo. Suporta kini sa mga pamilyang galisod aron adunay kita nga pwede magamit nila nga puhunan sa gamayng negosyo o makasugakod sa panginahanglan sa mga anak. Tungod kay limitado ra ang benepisaryo nini, gipasalig sa mayor nga mangita og paagi aron mapalapdan pa ang kaugalingon nga mga social welfare program sa LGU. Adunay importanteng papel sa kasaysayan ang Iligan. Sumala pa ni Major General Gabriel Viray III, Commander sa 1st Tabak Division sa Philippine Army atol sa programa sa 126 nga Independence Day sa Iligan City kagahapon. Nahitabo kini sa kanhi fort sa Iligan nga nahimungtangan karon sa Plaza Publiko sa Iligan. Sumala pa usab niya ang Iligan City breeding ground sa mga bayani nga nakigbisog sa kagawasan og independensya. Gidugang panini nga karong
Karong panahon na daghan ang modern heroes sa Iligan City sa natad sa edukasyon, healthcare, military, public service o uban pa nga nahimong inspirasyon sa kadaghanan tungod sa ilaang kaisog o dedikasyon sa pagsilbi sa nasod. Gipasalamatan usab ni Viray si Mayor Frederick Siao nga suporta nga gipaabot niini sa mga kasundaluhan nga ania dinhi sa Iligan. Namulong si Viray sa ngalan sa Western Mindanao Commander Lieutenant General William Gonzales sa Armed Forces of the Philippines atol sa 126 nga Philippine Independence Day sa Iligan City. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalaylaing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikabalakas sa grupo sa mga mingisda sa nasod nga nahimong hulga sa China nga gikakonsikopon ang mga trespassers sa West Philippine Sea sugod karong Hunyo 15 ning tuiga. Sumala pa kang Pablo Rosales, ang national chairman sa grupong pagkakaisa ng mga samahan ng mga mangingisda Pangisda Pilipinas. Siguro nga mahikawan ang mga Pilipinong mangingisda sa igo nga panginabuyan dungan sa pagpatuman sa nahimong hulga sa China. Dili sumala pa niya kinahanglan sa mga mangingisda ang ayuda gikan sa kagamhanan ang ila lamang nga adunay paigo nga seguridad sa ilahang paglawod sa pagpangisda sa West Philippine Sea nga mo'y naguna nila nga pag-adtuan. Gusto usab nga masayran sa grupo kon kaya pa ba sa kagamhanan nga makahatag og seguridad sa mga mangingisdang Pilipino labaw na ang mga naglawig sa Baho de Masinloc. Dugang pa ni Rosales nga sugod pa niya tong tuig 2014 ang nagpadayon ang harassment nga ginahimo sa China sa mga mangingisdang Pilipino. Misamot pa kining migrabe sa dihang gipakusgan sa Pilipinas ang mga patrol operations o military exercises kauban ng US o uban pang mga nasod. Mas migrabe hinoon sumala pa niya ang pag-patrol operation sa mga ginahimo sa China Coast Guard sa kinatibuk ang West Philippine Sea nga mao'y nahimong hinungdan sa limitadong pagpalawod sa mga mangingisda sa naasoing katubigan. Gibantayan pag-ayo sa Philippine Navy ang sumalapay gihimong pagkubkob sa mga tropa sa Vietnam sa West Philippine Sea. Kini ang gikumpirmar ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. Sumalapay kang Trinidad, nangulo ang Department of Foreign Affairs nga nagbantay sa gihimo nini sa Vietnam. Dugang pa ni Trinidad, dugay nang nagpahigayon og dredging operations ang Vietnam sa pipila ka mga bahura haduol sa ilang teritoryo nga lakip sa maritime conflict sa kinatibuk-an nga West Philippine Sea. Base sa gihupdan nga datos sa Philippine Navy, gimanabanang 280 ka hektarya ang na-reclaim sa Vietnam sa ilahang giangkon nga teritoryo sa West Philippine Sea. Dungan sa padayon nga pagpalapad sa pipila ka mga bahura duol sa ilahang nasod. Nagtuo ang opisyal nga ang Vietnam ang adunay pinakadakong nasakop sa WPS gikan sa 7 ka mga nasod nga nag-ilugay niini. Lakip ang Pilipinas ug China. Lakip sa mga giangkon sa nasong nasod mao ang Discovery Great Reef, Nimitz Island, Person Reef og uban pa. Luyon ini gisulti sa opisyal nga maayo ang relasyon sa Pilipinas ug Vietnam ilabi na kon ikonsiderar ang mga aksyon sa duha ka nasod. Nagahin ang nasod sa Japan og 5.5 milyones dolyares isip tabang alang sa usa ka programa nga nagtumong nga mapahapsay ang birth registration sa mga bata og mga puya sa Mindanao. Ang nasod proyekto mao ang mangulo sa lain-laing inisyatiba sa Mindanao nga gilangkuban sa paghatag og kapasidad sa mga LGU og local civil registrars alang sa mas hapsay nga registration, pagpahimutang og mga IT equipment alang sa digital
kon digitalization sa birth registration sa rehiyon og mga kagamitan aron na makapahigayon og mga karaban. Target usab sa programa nga marehistro ang libuan ka mga bata sa Mindanao og makapahigayon og mas halapad nga information campaign mahitungod sa kamahinungdanon sa birth registration. Gilauman nga makamugna og naasoyng programa ang mga mekanismo og sistema aron nga marehistro ang bisan man lang 92% sa gibanabanang 1 million ka mga unregistered individual sa Mindanao kon asa 130,000 ini ang gilauman nga makabenepisyo sa mosunod nga 30 ka mga bulan samtang ang dugang 800,000 ka mga tawo usab sa sunod nga napulo ka tuig. Gipanguluhan usab ni Japanese Ambassador to the Philippines sa Indo Kasuya ang paglusad sa naasoyng proyekto. Gidasig sa Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang mga katawhang Pilipino nga mintinahon ang gabaga nga pagmahal sa nasod karon nga giatubang sa nasod ang daghang mga hagit. Ang mensahe ang dungan sa pagsaulog sa nasod sa ika-126 nga Philippine Independence. Sumala pa sa kalihim mahinungdanong nga magpabilin ang atong pagtutok sa kagawasan, kaugmaon o kasaysayan nga mao'y tema sa atong tinuig nga selebrasyon. Pangandoy sa opisyal nga magsilbing hagit sa tanan ang mga pagsulay aron makikon magkahiusa nga dadon sa mas madasigon o malambuon nga bagong Pilipinas sa giatubang nga panahon. Giila usab ang dakong papel sa mga trabahanting Pilipino gikan sa nagkalain-laing nga nasod sa kalibutan nga bisan og nagkalagyo ang magkahiusa paghapon sa mabulokong tinguha alang sa kayuhan sa tanang Pilipino. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipatuman sa nasod sa Maldives ang full ban policy nini ngadto sa mga Hudyo isip paghatag og suporta ngadto sa mga katahon sa Gaza. Sumala pa sa Maldives, dili na makasulod ang bisan kinsang Israeli passport holders og maghimo siya og pundo alang sa pagtabang sa mga katahon sa Gaza. Sa taho nga gihimo sa Tourism Office na alamang sa 0.6% ang total tourist arrivals sa mga Israeli passport holders sulod sa tuig 2023. Tungod ini giahwag sa mga Kristiyanong leader ang mga katawhan nga dili luwas nga bisitahon ang Maldives. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang tulo ka mga Kristohanon sa nasod sa Uganda human nga sila giluto sa mga miyembro sa kulto nga Faith of Unity. Tinudloan sa naasoing kulto mao ang pagsulti nga si Jesus usa ka bakakon nga tawo. Gituan nga kini nga kulto adunay 5 ka milyon ka mga miyembro apan gibarugan sa tulo ka mga Kristohanon ang ilang pagtuo isip mga magtotoo kang Hesus Kristo. Hinungdan nga gikulata sila sa mga miyembro sa naasing kulto. Sa kasamtangan, giatiman sila sa mga Kristohanon nga kaalyado sa International Christian Concern aron maka-eskwela. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies padayon makaapektar sa eastern section sa Mindanao. Ang rehiyon sa Davao makasinati og mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, kilat og pagpanalugdog tungod sa easterlies. Ang Caraga og ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa easterlies og localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 27 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagani sa alas 5:27 ug mosahop unya sa alas 6:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa itong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon. May buntag, Iligan.